na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Siya ka tumisakay sa kotse. O di padagan. Asa siya? Kasi nagpahibaw na ako. Sorry, Piolo, pero nasabot na ako katapaw lang ang imong pagmahal na ako. Tingali, muadto siya ni Sarah. Ugpiyaan ako niya. Wa ko'y mahimo. Dawaton ako ang kamaturan. Nga dili ako ang tag-iya ni mo, Piolo. Dili ako ang tag-iya ni mo. Unsaon ko man. Amping ka, Piolo. Si Risa. Siya nag-ambos bintana. Risa? Buloy. Ganinar ka diya? Naglantaw ko nga ni sakay si Piolo sa kotse. O ni padagan. Mao ba? Nakita na ko siya. Wa siya masulti ni mo asa siya? Wa man, Buloy. Hindi ba? Nahinano ko. Nakatuhog ko nga nag-unlan sa iyang mga buktod. Pero nakamata ko. Wa naman siya. May bangon ko aron mangita niya. Dali kong mitambo diri sa bintana. Nakita na ko siya nga paspas kay nilakaw. Padung sa iyang kotse ug nisakay. Nipadagan. Ug nagpalayo. Ako kining ako iyang gitugon. Oh, mao ba? Asa day siya? Emergency lang, Risa. Oh, emergency? Oto siyang Sara. Di ay ha. Wa magud siya magsulti na ako. Ako bitaw siyang giagda pero Ako ang kining mao ni resulta sa ilang prangtagbo sa amahang Sara. mao ba? Aminaw ha? Inaani mo kung hitabo? Ay. Kalit. Flat tire. Gisungo ko sa panahon. Tawagan ako si Baybuloy. Patabang ko ni. May pulong ni? Hello, bye. Bay, tari ako. Ha? Asa? Niya pa ko dili layo sa atong gipuyan. Pasa ko diri may flat tire ko. Di ako diri. Dool sa may 7-Eleven. Rescue ako. Okay. Sige. Ano ka? Asang location ni mo? Mao ba? Palihog tabangi taon siya, Buloy. Ato na ko. Hiyo sa ligid. Gabaan tingali. Ha? Gabaan? Ang gabaan? Huwag mo nang hidi mo. Brisi. Buloy, dili ko makagaba. Dili ko taon. Anong ko taon? Kasal na ko'y kuwang ninyo. Nya, mulakaw siya di ba ng hit, bida? That's unfair, di ba? Andam na ko masabot, oy, Buloy. Bida, sa nang pagkistorya, ha? Labi ka bukutan, Risa. Pusaran ka. Buloy. Tuwa na si Buloy nga ni Apas ti Piolo. Manawag unta ko pero pasig masuko siya.
Di na lang ko manawag niya. Masa mo ka riha? Oh, bay, may ganyan ka. Hiusan lagi ko. Ang gabaan ka risa? Ha? Huwag ka bananghid, God. Bay, Naibaw ka sa ganyan lakaw ka paingon sa imong kutsi? Glantaw-taw sa isa ni mo. say, Ang glantaw siya ni mo. naglantaw sin ako. Oh! Ang glantaw-taw. Ang tulog ni sakay ka sa imong kutsi. Padagan ka playo. Ngayon sa mga sa pagkibaw. Kuan, kita mo na ko siya ang naglantaw sa may bitana. Nga, napalayo ka sakay sa kutsi. Natuog naman to siya, pagawas na ako. Oh, lagi. Pero, kamata man siya. Kaya man kuno kasi ang kiliran. Nang hidoy na unsam ka na. Imo nagitsulag mayo. Tsulalak na ni mo. Kasal lagi ko ninyo. Tao ko na mabuti ayon. Hilak ng galito. Mao ba? Balik ka dito eh. Langit ka ro. Unsa. Respetuhi sa ng babae nga naghatag di mo kalipay. Oy, nagamam sa mo mga kasakit. Bay, boleh. Gamitan ng motor ay. Balik dito. Ako lang ilis na niligid. Balik ka tuloy sa dito ko. Oh, bay. Animal nga piolo. Ako itong gikasabaan, ma! Ngano? Nakontak ni mo? Akong nakontak pinaagi kang bulay. Nakasulti mi ni Piola. Akong gisudyaan, oy. Giboy-boy pa na ako, ah. Nakapuyo siya diri nga libre diri sa inyong compound. Unya bisag duaw lang ni Daysara. Magdumili si Ja. Da. Ha, pasalig pa. Baka ko na itong dako. Si Sarah. Wa matug, Lucy. Kay magpaabot ko no siya ni Piolo. Hala ka lang, uy, maumpa. Hasta usab si Chibar. Tuwa sa silong. Nag-atang nga mo abot si Piolo. Ay, kunta ko nag-usap si Buloy, be. Palihog ko, Lucy. Oh, Ma'am Imelda. Binta sa bukas ang sikmula eh. Hapit ang mag-ayos lang gini rin, Berpida. Oh, is si Lucy na sad. Hello, Lucy! Bita pa po, tagoin, padung na to niya. Pero, hiyos mo ligid siya kutsi. Shalan? Hiyos ang ligid. Shalan ka niya. Paabot lang ko niya. Ay, ang amahan ng ni Sarah ato ka sa silong sa ospital. Nagapaabot ang abot si Piola. O, lagi mo, ang lalagi ito sa may piolo. Mga ilang ko pa sa ilo ni Risa. Risa? Piolo, may balik lagi ka. Ibalik ko. Aron sa pagpananghid din mo. Wala lagi ka nagpahibaw na ako. Nagkinahanglan ko nimo. Nisaad ka nga dili mo biya. Gipakatuog ko nimo sa imong mga bukton. Apan sa pagmata ko pa, wa ka na. Pasaylo ako. Dili gid ay ako ang gipili sa imong kasing-kasing. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!